So hago jud kayo siya pero laban lang basta marangal na trabaho o ginapasahod ug maayo. Hi everyone! So sa mga bago pa nga channel, I am Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba? So today, muadto tag Manila. Char lang. So bali last month pa ni siya nga vlog. Wa lang ako nabuhatag intro, manang di na ako ma-upload. So karon pa na ako siya nabuhatan. Kay gikapoy po jud ko ato vlog. Wa po jud ko ka vlog sa airport. Kay pulaw kay ko ato ug gikapoy ko sa biyahe. And the reason nga nung niadto ko Manila kay naa ko'y guesting. Char, guesting sa artista. Yes, sa Wow Very Good Live nga Facebook page. Kauban na itong dati nga Mr. Pastilla sa Showtime nga si Chard Ocampo. Nindot sa ang quality sa ilang live kay mura jud kag nagtan-aw pud og TV show. And since 3 days man pug ko didto giapil lang pud ako sa schedule nga musuroy dito sa akong dati nga gitrabahoan bago to nag-hit ang video nga ka-perfect ba? Akong asa sa BGC, di ba? So siya, Bubbles Group of Companies. Yes, Bubbles, bula. Kaysa laundry shop, o di ba? Binin nyo sa Bonifacio Global City Taguig. Di. So di na nato padugayon. Adto na ta sa laundry shop. Hi guys! So naata diri karon sa Sampaloc, Manila kung asa nag-work ko dati diri sa laundry shop. Diri sa Spinit Laundry. My God, like di ko katuo nga nakabalik ko diri So mao ni ang babaan ni is laundry shop tapos ang taas nga part is mao tong kwarto nga kung asa nag-start ang ka-perfect ba? Kagwapa ba? Kahamis ba? So mao ni sila karon kani sila mga bago na yung trabahante diri so dili na ko nila kaila o wala na po kaila sa ila. Chai lang pero kani si Jelen, di ba? Jelen. Ito nga, Sumuli kay di ay unsa ni GMA ABS-CBN. Siya na lang ang isa nga na ilhan ako diri ang kanang na-absent pa na ako. I mean na-absent pa ko niya. The rest is mga bago na tanan diri So my God, like I cannot believe nga nakabalik ko diri kay diri jud ra ba nag-start ang tanan. Pero haga jud kay ko no sa akong video karon bahala good mo. Fresh man gyapon na sa inyong pananaw. Kini sige bugtan. So gisingot jud ko like gikan pa ko sa airport ni diretso. So gikan pa ko sa airport ni diretso lang jud ko diri nga wala pa jud ko'y tarong tulog, wala pa'y tarong himasa, wala pa'y tarong ligo. Para mo visit lang diri kay my God, di jud ako siya palampason kay 3 days lang ko diri sa Manila. Unya ang sa taas ani mao ang katong kwarto nga. Sorry ha, medyo kalat jud ni siya. Di lang kay medyo kalat jud ka. Dili na uy, grabe sa. So, mao ni siya, ang sa taas ani mao ning katong kwarto nga kung asa nag-shoot ko sa ka-perfect ba. Ayan, kwarto namo nga di jud siya gaanong ka-perfect. So, diri dito siya nga bintana na ko ginapahilo na ang camera. Diri lingkod-lingkod din ko sa bed. Kay nindot man ko diri actually ginahimo na ko murag ginafilang na ko nga salamin akong cellphone. Kay ang salamin man gud diri jud mi salamin pero kani man gud nga salamin is against the light while kung diri ka sa bintana naa jud siya kahayag nga nahitabo. Naa jud siya kahayag so diri ako ginafeel lang ko nga kanang salamin lang jud ang cellphone niya. Wapa ani ay. Aping daw ba? Murag jud kamatis. Why tatsa? Ang naisip po ito na ako, murag jud kog buang. So mao lang to ang babaan is laundry shop na. Diri ra mi ga tulog ini gabi then duty baba. Ana lang jud ang circulation sa mga adlaw. Like mao nang dali ra pud kay ang adlaw diri sa Manila. Kay busy kaayo. So happy sad ko kay kung wala siguro po itong video nag-viral. Hantod karon naagyaman ko diri pero happy man sad ko pero syempre mas ma-happy jud kay nga marag achievement siya sa part ni mo nga kanang unexpected pa jud kaayo nga nahitabo sa imo. And pasensya di kay grabe akong singot kay init kay diri ang part gipatanggalan man og aircon so kad nawala ko. Kay mga ubang tao man ko diri kay di sila sa nag-aircon. Ako lang man ko daw ang kanang murag
kanang babad kay sa aircon ug pamanit. So ako ra pud jud ang deserve nga mapa-airconan. Char na! So happy sad ko no kay lipay po kaayo ko kay gipayagan jud ko sa among boss diri nga si Ma'am Jen ug si Sir Doc nga makabalik diri. My God, thank you kaayo nga gipabalik jud ko niyo kay syempre na miss ko jud nako ni nga kwarto. And kana lang siguro kay marag gikapoy na ko si Cindy di ay akong katabang diri. Katabang. Si Cindy, diri lang ga pag sa akong vlog. Hi! Oh, di ba si Cindy, taga Balot Island po ni, taga among sa Jensen, gastay po ni Jensen. Amot mayaman naman ta kay ning anong gatrabaho jud ni siya. Kapitan ang papa. Diyos ko sa Jensen, kapitan, di ba sa Jensen yung papa lang ga? Ay, dili di ay yung mading ampon. Ay, sa Balot di ay yung papa kapitan. So, maauto siya. Ako po nagpasulod sa iha diri. Nyawa man lang siya nagpasalamat. Dili lang go, di ba? Okay raman po ka diri kay buutan jud kaayo sila Ma'am Jen, sila Sir Doc. Thank you kaayo. Best diri. Bisan ako kung wa ko nakauyon sila mo balag baday ko diri, di ba? So buutan jud kay si Ma'am Jen ug si Sir Doc. Thank you kaayo. Bali, ang ilalang po yung ginaisip ang imong kapakanan. Very strict po jud sila diri sa una. Paglaagan kaayo ka, paglaagan ka din gabi na kay ka makauli. Kaya syempre ginaisip po nila nga kung maunsa ka. Deserve po jud na nimo. Ang nakahago pa jud diri kay self-service. Self-service siya nga laundry shop, pero ang naandan sa mga tao diri is ginabilin lang nila. So bali mauna daw ang naandan diri kay ginabilin lang ang mga labunan. So bisag self-service siya, kami ra gihapoy mo service. Kami ra gihapoy mo serve. So hago jud kayo siya pero laban lang basta marangal na trabaho o ginapasahod ug maayo. Ang isa pa sa pinakakatawanan nga nahitabo diri sa laundry shop is pirmi ko magka-violation, mababaan kog memo, magka-incident report. Pirmi ko magka-incident report diri kay pirmi ko masakpan sa CCTV nga naga-cellphone ko. Pero karon happy sila kay tungod sa akong pag-cellphone. Tingnan mo nga naman. Wow! At least, di ba ako makakabuang sa... So, mao itong pirmi ko lang masakpan nga naga-cellphone ko diri sa counter dira sa ilalom. And grabe jud siya, di ba? Sa una, gapang labar ako diri mga sinina. Karon, gapang awat nagsinina sa mall. Char. Hi, Jilin. Hello, uy. Na-miss man ako. Diri dati, among kabatchery sila. Ate Tin. Asa na si Ate Tin ron? Wala na may contact? Dili na po mo friend sa Facebook. Sila Rose Jen. Paghawa na ako, mga pila ka months bago niyawa si Rose Jen. Sa kadra ka busy ba? Wow, nag-arrange. Nag-arrange ko ba? Kay naamang ko. Wow! Yung sa secretary. So, mo niya mong trabaho diri sa una. Like, ang pila, maabot pa na dito sa karsada. Gikan diri. So, mo niya siya, gikan diri sa wash. Kami pa mag-angat diri sa taas. Wow! So, kailangan dyan siya video. Kunya, kung gwapo ang nagpalaba, ang brief, ang ocho simutong. Ako. Anong dili man love. Kani kay babae man nila, paubugan, violet, ubugan. Yun nga, dapat dali pa tayo, dapat inansara di tayo. So, siya kahago, pero enjoy mo po siya. So, kailangan mo lang. So, kami, tap-tap na po na din para ma-start na diet siya. Try. Diba? Paano? Tama na. Tama Sila na, nag-text sa akin napadala yung ano ng water. So, lang akong pinakuha. Labi ng pag weekend, daghan yung kay Gapalaba diri. Like mo na ang time nga, taas na kayong pila. Tanan ni siya, puno diri siya, tanan diri. Then kami pa na mag-angat na. Say ako rin, hindi sa diri ang ma-assign. Ano lang. Ayan mo daw. Duol diri. Duol diri. Abi pa lang, di ko kabalo. Pag 15, dira na siya ginabutang ang daw ni. Then ay mga incident na malimta na magbutang ang daw ni. Mapatay dyan mi sa tag-iya. Ay pinakyan na dyan mi.
Pwede mo humot? Ah, Pwede mo humot? Pinatinganan siya, mamasumot pa daw kaysa sa SCD. Ako din gigamit yung daw. Kasi mahamot na jud ni daw ni Uy. Char lang. Char lang. Subi. Anya, Nakakito pa sa kung na yung ginamit Mag-tiktok. eh, ano. Abi ba lang niya tinuod. Tinuod, chitra ka. So, manami nag-shoot dito sa laundry shop and kauban ako ron si Cindy. Pag hi, feeling busy, mura jud na uyab, mura jud pakaslan ka na yung uyab, let's say. Oh my God, so happy kaayo ko kay ala, uy, buutan kayo akong boss. Dati nga sila Ma'am Jen, si Sir Doc, pati ang sekretary na si Ma'am Ann o si Ma'am Ayla. Kay gipayagan jud ko, gialaw ko nila na maka-adto dito. So, char. Kailangan mo, ana. Karon proceed na ko sa ako ang condo unit. Wow, condo. Sa ako ang room. Room lang para di social. Di mo ta social. Pero dato kog na. Makakling. So, padulong mi karon og Wheel Tower, Quezon City. So dito lang ko tubuan ako kapanangid kay gikapoy na jud ko ato ni diretso na ko rest sa condo. Wow, sa Wheel Tower at bang lang siya sa ABS-CBN. And I hope nga mag-subscribe mo para sa sunod pa nga mga video. Pa, ka perfect ba?